Libuan ka mga benepisyaryo sa Bislig City, Surigao del Sur ang nakapahimulos sa bagong Pilipinas Servicio Fair sa maong syudad. Gitambungan kini ni House Speaker Martin Romualdez. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gawas sa gatusan ka mga serbisyo nga gihanyag atul sa bagong Pilipinas Servicio Fair sa Bislig City, Surigao del Sur. Aduna sa giapod-apod nga mga ayuda ngadto sa mga benepisyaryo. Gitambungan sab kini ni House Speaker Martin Romualdez. Gisulian sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan kini og pahayag o kalabot sa mga isyu ubos sa Administrasyong Marcos apan wala kini mihatag og pahayag. Libuan ka mga benepisyaryo sa Bislig City, Surigao del Sur ang nakapahimulos sa mga gihanyag nga serbisyo sa gobyerno ubos sa bagong Pilipinas Servicio Fair. 46 ka mga ahensya ang naghanyag o ganaa sa 217 ka mga serbisyo. Doon sa 2,000 ka mga Surigaonon nga MSMEs ang nakadawat og dugang kapital ilaw sa Startup Investment Business Opportunity and Livelihood Program. Present sa buong aktibidad si House Speaker Martin Romualdez, kauban ang 77 ka mga kongresista. Natin ang serbisyo at programa sa inyo lahat. Human sa programa, gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi si House Speaker kabahin sa baguhay lang pagpangharas sa Ayungin Shoal. Ang tubag lang ni ini. Reaction niyo po sa Mena. Any comments po? Mena. Thank you. Serbisyo Fair. Wasab kami makakuha og reaksyon ni ini kalabot sa resignation ni Vice President Sara Duterte, isip Secretary sa Department of Education. Sara, magpadayon ng mga serbisyo nga gihanyag sa bagong Pilipinas Servicio Fair ugma June 22. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.